gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, padayon atong iampo ang kapasayloan sa mga sala ug ang paghinulsol sa mga makasasala sa tibuok kalibutan. Apil na sa tadinhi o ang ato sa mga benefactors and donors nga siging tabang sa ato karong mga proyekto hatagan unta sa mga grasya labi na gyud sa kalimpyo sa ilang kasing-kasing. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihigugma o gipahiuli mo ang katarong, danihangan ha kanimo ang kasing-kasing sa imong mga alagad aron humanamo madawat ang kainit sa imong espiritu, maglig-on kami diha sa pagtuo ug magkugi diha sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako, ug mosalig hinuon sa mga tao, ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan, nga nagtubo sa ugang yuta, ug sa yuta nga parat, diin walay laing tanom nga moturok ug wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tawo nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig, mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka, ug magsigi siyag pamunga. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao, walay mulabaw niini kamalimbungon, ug labihan kini kadautan. Ako, ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
sila nga nagalaom sa Ginoo. Ulahan Sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makikuban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw ug gabi. Ulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ating bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mo lampos. Ulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kayang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Ulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon sa Hesus ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo sa luho kaayo. Nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol ug motilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit
ang dato usab namatay og gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades or impyerno. Unya miyahat siya sa iyang nakita si Abraham didto sa layo og si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, "Amahan, kaluy iintawon ako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo." Apan si Abraham itubag, "Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron kadtong buot mo tabok nganha kanimo gikan diri dili makahimo ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo." Ang dato mitubag, "Kun mao ka na, Amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, diin ako may 5 kaigsuong lalaki. Padtua siya aron sila kapasidan-an ug dili mahianhi niining dapit sa kasakitan." Si Abraham miingon, "Ato adidto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti." Ang dato mitubag, "Apan Amahan kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw ug muadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala." Apan miingon si Abraham, "Kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Naghatag ang atong mga pagbasa karon, labi na ang Ebanghelyo o unsa gyud di ay ang kinaiyas Ginoo. Mga maglibog ta usahay nga naay mga tawo nga buutan pero nagantos. Naa say mga taong buangon pero haruhay. Makaana ta ba? Nga unsa man ning Ginoo, di man iya balanse. Mao di ay kay ang gusto des Ginoo nga dinhis kalibutan atong dawaton ang tanang klase sa pagantos aron maabot ta dito sa langit. Nga na bang baligtad ning pamaagis Ginoo ba? Kalibutan ug langit. Kung dinhis kalibutan, porti natong lipaya niya buhong kay tas tanan, maimpirno day ta ana. Niya kung dinhis kalibutan, porting daghana natong pagantos, malangit day ta. Niya unsa man kauyon mo aning pamaagis Ginoo? Unsa man ray inyong gipaningkamutan nga magantos o mahayahay? Wa na maningog og tarong. Kuan oy? Ato gid nang kuan, ato gid nang kinaiya, kutob sa mahimo ngita gitag hayahay. At tanawang pari nagmisa di agi ng electric fans kilid. Ya kamo sa diha ba dako kayo electric fans babaw. Nya aircon ang sakyan na nato sigig yung upgrade hangtod na gyud hayahay. Hayahay gyud. Mga balay automatic na ang gate. Gusto kita anang mga hayahay lang baka na maglingkod-lingkod lang ta, remote control ang tanang butang. CCTV, remote control.
ibutang na sa cellphone pero aron bisag asa maglakaw-lakaw makita na nimo imong balay. Ayahay gyud kayo. No? Tagurha ka buok cellphone, usa para sa asawa, usa para sa opisina. Ang ayahay gyud ba? Pero makapaimpierno dahil na in general ba? In general kana di ay kinabuhi nga haruhay gitawag nato in quotation og kadato dinhis kalibutan makapaimpierno. Sige lingi ay mong tupad ing na makapaimpierno ng kadato. Magina lingi ba? Ing na makapaimpierno ng kadato. Kay ugway mo pahinomdom na to ani basin unya ba? Matod pas dato amahan kung di gid na katabok si Lazaro diri nako diri aring impierno paulialan na dito sa amo kay tuwa pa ko'y 5 ka igsuon nga pareha sad nako og kinabuhi may na lang mapasidanaan to sila dili to sila mapunta diri nitubag sad si Abraham dili gyud na mahitabo nga mutuo sila basta na ay patay nga mabuhi kay kanis Lazaro og mabuhi nigbalik sa kalibutan tilapan ra gyapon is iro nya kinsa may mutuo anang tao nga gitilapas iro ang nuka na puno ang lawas sa nuka kinsa may mutuo ana lisod magimog tuo suwaling padersiano nga wa ginay nuka kaayo inyo pa mangganing sawayon, inyo pa mangganing ikiha. Unya, kana pa bas Lazaro nga napuno ang lawa sa nuka, kay inigsod ni Lazaro balik sa kalibutan, nuka mangyapoy iyang lawas. Nakisa may mutuwa na, inigtanaw na, abi na kong namatay ning tawhana, mo ana ra to katong mga igsoon. Abi na kong namatay, buhi pa man din panuwang dako. Ana ra. Nya moingon ni Lazaro, ang inyong igsoon na impierno sa dugmukon kuno nang oni mo diyang buanga ka yaw ka diha takal kag yaw mo na ingon ang Ginoo way mo tuo na ipatay mabuhi patyo ra nagbalik sa kalibutan mo na si Jesus wa na gyud mo balik diri isip buhi ilansang ra gyapon balik sa cross gani karon magwali tag parte Ginoo ilansang manggani sa cross no. Unsa may buhaton matod pa ni Abraham ug di gyud sila maminaw ni Moises ug sa mga propeta nya sa ato rong panahon sa mga pari ug sa mga magsasangyaw mga ibanghilista di gina sila bisag na apay patay mabuhi di gina sila mag-usab so mao nay atong timan-an ang makapaimpierno mao ang kadato ang makapalangit, ang pagkakabos, ang pagkalipay kaayo dinis kalibutan, makapaimpierno na, ang pag-antos dinhis kalibutan, makapalangit. Ikaw niya pa derog na ami daghang kwarta, dili na demi ani malangit. Mo na gisugo ni Kristo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Gibuhat na ni St. Francis, ni San Roque, tanang mga santos nagbuhat ana. Ikaw na bilingi ay mong tupad. Yung na saman. Andam na ka nga imong ihatag ang imong bahandi nga rin ako. Ikaw na bilingi na. Sige. Ingka di sa tingali na daghang kay mo rason ani di sa tingali na tinuod pa diroy nga ibaligya gyud di man na literal kuan lang ba kanang basta lang gud ka manggiloyon ka dili gyud tinuod gyud na literal man o dili literal tinuod gyud na nga ngato yung buhaton ang bahandi ipanghatag gyud ang tanan si Lazaro gani ang iyang bahandi nuka gihatag gid niya sa mga iro ba paborito biyanas iro ang nuka masiging tilap ang mga iro no to
nauna gyud kamatay si Lazaro kay nakuan man tos rabies sa iro kay kuan man na kanang open wound ko na nya siging tilap ang mga iro di patay gyud kuan niya kadtong dato nawahi tog kamatay kay kolesterol man to iyang namatyan or diabetes baka to ay sige man siya kaon na kuan siya naputlan pating itos tiil gichap-chap pa to or na ICU pa to butangan diri daghan kayong mga sa tawagan ng mga devices nga para di mamatay kuno pero patay lang gyapon kay giatake pa man tong dato no way siguro na paralyze pa to hiwi ang ba sige pa to gana agas ang laway nya man patay na yon pero Lazaro moagi tilapan na si iro patay na yon. In short, mga matay ratang tanan, mamatay rata. Diri sa atong unang pagbasa ingon bulahan ang tao nga wa magsunod o ingon ding Ginoo kun dili mo mosunod nako ako gyud mong silutan. Sa tigiyon sa to pagsultis Ginoo propeta Jeremias silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Mosalig na ganita sa tao ug sa kusog sa tao silutan tas Ginoo. Muna kana mga tao ba nga nagsalig sa ilang kaugalingon matud pa ni Kristo matud pa sa unang pagbasa mura ra gid na sila kupong-kupong dito sa kamingawan. Di gyud mamunga mura sad na sila og tanom nga gitanom sa parat nga yuta di gyud kapamunga pero ang tao kuno nga magsigig sunod sa iyang sugo iyang panalanginan mura kuno kahoy nga gitanom daplin sa sapa di maguol kung ting-init labaw nagting-uwan sige ra gyud na siya pamunga sigig panahon. Nindot kayo ni nga imagery kay klaro man gid ni sa atong kinabuhi. Tanawag magsalig ka sa imong kwarta, tanawa imong naong mura og kupong-kupong uga. Ito, uga ba kanang kusmod, way laay, way kalipay ba? Dry. Tanawa ng tao nga wa magsalig sa kwarta kanang sigig salig sa Ginoo. Kana bang maingon, may Ginoo, maluoy rang Ginoo. Siya na pa mo'y pamahaw, wala rang. Pero pagbuot man is Ginoo, ano ba? Naka-eskwela imong mga anak, awa ra oy, kay wa man sa taga is Ginoo. Ana. Nindot kay na sila mga naong. Sawan, naamo nang batasana. Adi mo, wa mo. Oy, ang kasagaran ang mga anak ipa-eskwela, tagaan yung dagko kayong baon, makigkumpit gid ato mga bright, makiglalis pas principal nganong salutatorian rang akong anak, nga valedictorian man unta ni, makigbugno gyud sa maestra. No? Nya, unsa man nagnaong, perti batiag naong. Salig man sa kuan, salig man sa kwarta, salig siyang abilidad. Tanawan arong mga nasod nga naggubat, salig silang mga armas. Tanawang mga naong, makasmile pa, di nakakita nga mo smile. Minaw ko, sugod pagsugod nila gubat, hangtod karon wala na nakasmile. Ay usaha pa man yung pagpahiyo man ab siging ginubatay nya daghang kay report ni mo tuwa na say namatay dito, tuwa na say nabungkag, nailog na dito, nabungkag na dito, sige kay pisti animal. Ay kada ding mga tao di ay nga nagsalig sa iyang gahom, siging kiha na mga yuta kanang nagkiniha ay ni smile din na nagkiha ditong inighiring ako mahal nga ho is kining akong gikiha mo kusmod kay naon ako mahal kani siya ko ani mangisog gina sila hasta ang abogado maginisog sana
tagsa ra kayong abogado mag-smile inig hearing oy. Inig ana na interpolation, maglalis-lalis na sila. Asa kita abogadong ga-smile ingnon kasi imong kliyente buang madagang abogaduha ka imo lang kung gipahiyom-pahiyoman. Inisog diha. Awaya ng huwis, awaya ng away gyud. Mao lagi ang kupong-kupong. Yan ingon sa nasa salmo, bulahan ang tao nga naglaom sa Ginoo kanang wa magsunod sa tambag sa dautan. Wa magsunod sa tambag sa dautan. Kung moingon ko ninyo pamalit mog slat, unsa man na tambag na nga dautan o maayo? Mosunod mo ana. Niyag moingon ron ang imong hunahuna ay sagpalit kay ipalit na og kuan bag-ong sakyanan or bag-ong cellphone or blow out sa na dito kaon-kaon sa restaurant. Unsa man ang tambaga, maayo o dautan? Ha? Ipalit sa na og kanang pagkaon. Ay dugay na mo kaayong wa kakaon og crispy pata. Malit mo ana. Sa man na maayo na o dautan? Kamaayo ana. Kamaayo ana. Pero kinsa may gatambag ni mo ana? Kinsa gatambag ni mo ana? Ang imong lawas o ang imong kalag? Kung lawas gani ang imong gatambag ana, ayaw salig kay tao ra na. Ayaw salig. Pero kanang pagpalit og slat or paghatag anang mga kabos nga mga tao, ang nagtambag ana ang Espiritu Santo. Oh, mao ginay sunda. Ayaw nang ingon nga para ni si imong kaugalingon, para ni si imong kaugalingon. Tao ra na ang nagtambag ana. Oh, nang malipay gyud kayo ta dinhi kun mudaghan atong slat. Gahapon ang atong halin sa atong SBF dag niabot na og 7,829 ka slots. Pakpak. Daghan ang naminaw sa tambag sa Ginoo. Pero naapa may 68,171 ka slots. Paminaw mo sa tambag sa Ginoo kamong wapa maminaw. Basin baya moabot ang panahon igatubang natos Ginoo kupong-kupong ray dating nato or murara taog yuta nga parat ilabay ra ngadtos layo. Basin baya wa gyud ta maminaw mumho ra man untay gipangayo sa simbahan kanang slat mumho man gamay ra gud ni 500 ra gud ni per slat mumho ra gid ni ikumparar sa imong grasya nga nadawat sa Ginoo matag adlaw no or matag buwan mumho ra pero di ka muhatag sa mumho nganhi sa pobre nga katilingban pobre in relation sa ato karong proyekto kay wa tay enough nga kwarta pagtukod aning atong kumbento nga mo kantidad og mga 35 million pero kung kitang tanan manghatag og mumho basin og mahimo ning 12 kabukag nga pahan or pagkaon unang atong gilauman so panghatag na mog mumho or slat aron nga dili mo magsigig pangayo og to sa tubig didto sa impierno wa na ra bagay mo hatag pero manghatag mo og mumho katong dato nang hatag patog mumho ni Lazaro ana magkuyog ito sila dito kumbira sa langit. Igi katong manghatag og mumho padayon tas misa. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon sa atong paghuna-huna sa linain nga mga panginahanglan sa mga kabus, mahiduol kita sa Ginoo. Uban sa manggihatagon usab nga kasing-kasing, muhangyo kita sa pag-ingon, amahan sa mga kabus, panalangini kami. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga ang simbahan, mupakita sa kaluoy ni Kristo alang sa mga kabus, nga nang limbasog alang sa makiangayong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami.
nga kita nga gitintal aron mahimong ulipon sa kabtangan ug sa bahandi, makaamgo nga ang espirituhanong kakabus manukad gikan sa pagdumili sa pagpaambit sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga maangko nato ang grasya sa pagpakitag kaluoy, kamanggihatagon ug pagsabot kanila nga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, malig-on, pinaagi sa kainit, sa mahigugmaong presensya sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga trabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga sila nga namatay, makaambit sa kalipay ug kalinaw sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Langit dong Amahan, sa imong gugmag kaluoy, dawata ang among mga gipangamuyo, diha sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi ni ining santos nga misa, santusa ang among pagsimba, aron ang kwarisma nga among gibansay sa mga paggalamhan, sa mga galamhan nga lawasnon, musangpot unta dinhi kanamo sa mga bunga nga espirituhanon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on og kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan na ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong tamay sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayroon talaga pasaylo kami sa mga nagkasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsunod, inunuan-uwasa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingarian, ang mga himaya, hangtod sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, diha ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa kungalan kamu makapundoy, naiusan sa pag-ibig, nagabuhat kamu sa akong isugo.
Magampo kita. O Dios, ang bunga niining santos nga misa magpabilin unta dinhi kanamo pinaagi sa among pamatasan ug makagamot usab unta pinaagi sa among mga buhat pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang langit. Sa mayatong buhaton mupili kita sa kinabuhi nga gipasunod sa Ginoo, kakabus o pag-antos. Nya mao ni siya ang equivalent sa giingon ni Kristong deny yourself, take up your cross, nga maoy requirement para makasunod taniya padong sa langit. Salamat sa nagpakakabus sa ilang kaugalingon, pinaagis pagpalit og slots dinhi sa atong simbahan para sa atong project ang San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slot or SBF DAG. Sa ako nang gikaingon kaganiha, ang atong halin 7,829 ka slots, anaapay 68,171 ka slots nga available. Hatagan natog masipang pakpak ang namalit niini. Salamat kayo. Padayon lang tagpalit kada adlaw o kada semana o kada buwan o maghatag ni nato og dako kayong kausaban sa kinabuhi o grasyas kinabuhi. So pahinomdom kada Biyernes human sa atong 6 p.m. nga misa na atay Via Cruces dinhi sulod sa simbahan. So maintag makaapil punta ni ana. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa